Hello, shout out dito sa basta shout out dito to nabitin gyud ko sa tong katumba nga ginkaon-kaon ko tigin gin ano ko na naman ang sarili ko ha. Halitan ko naman sarili ko ha. Kaunon ko naman itong ganing isang una hindi ko nalunok. Hindi ko talaga siya nalunok kasi hindi talaga siya papasok dito sa tiyan ko. Ti ambot lang sini ko sa ikaduha nga pagkakataon kung malunok ko ni siya ya. Ti tan-awon ko gid kay batuan ko to si Mahal Kubos. Kasi ginkaon niya gid mo ti ako maperdi hindi gid ko ya magpaperdi ya mo na ginasiling hindi gid ako i-challenge kay hindi gid ako ya magpaperdi mo ti ari na ma ti amo na nitong kagabi kung ano daw mga pitoy-pitoy balahaw ti amo lang ni anay at may ari pa man ako isa hindi ko nakaon kung dako-dako di unahon ko anay itong mga daw pitoy-pitoy tan-awon ko bi kung kung mahibi man gyapon ko gid tan-awon ko gid subong bi kung kaya ko gid ya yo kaya ko na subong ha. Hmm? Namit gali hmm? Namit gali tana lawan ko namit gid man galit ng mga daw pitoy-pitoy kalag ko kay di tanat kahang ibig sabihin tong dako gid tong kahang tira mas namit siguro ang agis ang dako kaysa sa gabay ano. Namit na siya kay ang kagamay kay tana daw sawa ay mo lang galit mo nam kaon tarbi nang tanan mo kung dako-dako bi kay ko namit ari na siya wala sisiw lang hindi naman hindi man lang manghang hindi mo makahang challenge accepted Choy Eric Lambay Mahal Kubos nakaon ko gid ya hindi gid makahang ba hindi tanot makahang hindi makahang daw kalamay lang tana siya daw kalamay lang sana
kalamay na dana siya kanamit dia. Namit yung gaya ana to. Challenge accepted kuya. Kaya mapato kuya, di ko kaya mapaperde, di ko matras, di ko abante kuya perwe ya. Ari na guys. Nakaya ko ka siya. Mapato gihapon ko choy. Papay na. Namit